Kay ang tanan lumalabay lamang. Gisaaran ka sa imong bana nga di kabiyaan hangtod sa kahangturan, pero pag-abot og 20 ka tuig ikaw nag-inusara na lamang tungod sa gugma na wadaan maong ang tanan lumalabay lamang. Sa panahon nga batanon pagka palangga kay ka sa imong bana kay ikaw pirti pang humuta mo nang ikaw simot simhoton pati bilahan iyang simhoton kay pirting humuta karon kay nagkaidaran na namura nagkigwa man ang bana nangita naglain kay pag simhot sa bilahan anso nakaayo sa nga tanan maong ang tanan lumalabay lamang. Sa una palangga kay ka sa imo nga bana tungod kay ang bilahan perti pang huota maglisod pagod siya pagsulod sa ganghaan tungod perting sikipa onya karon kay natiguwang na perti ng luaga pwede ng kalawigan o baka pwede pa magdulag pickleball sa kadako sa imong entrada maong ang bana na discourage o gibiyaan ka maong ang tanan lumalabay lamang. Niadto mga batanon pa mo palangga kay ka sa imong bana haluk-halukan jud kaniya kay ang imong baba perting humunta ang imong ngipon perting sinawa pero karon nawadan siya gana kay ultimong panutbras malimta na gud nimo maunang imong ngipon nagyelo manang imong bana mahadlok na nga mohalok sa imuha kay mahadlok siya matitanos sa imong ngipon nga murag gitalumtong gipangtay-an na maong ang tanan lumalabay lamang. Sa una mga batanon pa mo bago pa sa kaminyoon ang imong bana ikaw gakos-gakoson ikaw aswat-aswaton kay imong hawak perting siksiha murag hawak ni Cinderella apan karon ang imong bana magduha-duhan na sa pag-aswat sa imuha kay imong hawak mura na og salba bida maglamtaw siya kanimo sa imong kadako mura nagkag si Ursula mahadlok siya nga aswaton ka kay basig siya madatugan og malisa maong ang tanan lumalabay lamang. Niadto mga batanon pa mo ang imong bana sa imong ilok yago nang simhot-simhoton yago nang tilap-tilapon kay ang imong ilok pertidyong humuta pertidyong putia unya karong nagkagulang na di na siya ganahog simhot kay manamura na jog anoos perting laguman nangunot pa pasiba mga balhibo sa imong ilok na muti na manang sa pulir panang tangon niya binagsa muna na discourage sa imong bana kay sa imong kaugalingan wa na jug kay atiman ang tanan lumalabay lamang. Ni adtong mga batanon pa kamo kung ikaw madugmo kay na outbalance ka ang imong bana agakon ka agakayon ka alalayan ka pero karon nga niabot na kag 50 kung madugmo ka ingno na lang ka sa imong bana miresi kay gadanghag ka ang tanan lumalabay lamang. Ni adtong mga batanon pa mo bag-o sa kaminyo mga nimong bana nga di jud ko makakaon kung wala ka kay kinahanglang magdungan jud agkaon kay maghungitanay tang duha kay kung magkaon kung mag-inusara mura jud kog mamatay ako ra usa nga magkaon sa lamisa pero karong niabot na kag 50 60 magpadugay-dugay ikaw nya mangutana kag unsay sudan tubagon ra ka sa imong asawa og ang sudan naa sa lamisa gitakloban nganong gadugay-dugay kapag kag inusara bahalag mamatay ka maunang ang tanan lumalabay lamang. Panapos nga yamyam og hurim-hurim alang sa mga menyo nga gipangbiyaam gibulagan o gipasagdaan sa ilang mga bana human sa 30-20 ka tuig nga panag-ubam
Ato kining tiwasan ang atong mga hurim-hurim alang kaninyo nga tanan kay sa mga batanon pa mo, batanon pa sa kaminyoon bag-o pa sa kaminyoon ang inyong mga bana mo saad gyud in tawon nga dili ka biyaan, dili ka bulagan tungod kay hanas pa kaayo ka sa imong performance, perti pa ka nga moagulo og push it baby, agay-agay, agi-agi unya karon kay ni 50 na ka ni sinta na kang imang bana ma-discourage na kay inighandos niya mayong ka nga ay sa darling kay akong panakyura ni Koto na mao nang biyaan mo sa inyong mga bana kay di na mo kaabot og 5 rounds wa pagali katunga na tulog na unya sige pangutot nga pirting bahua mo na pagabot sa kama pagtugdong sa bana mo talikod na mao nang gipangbiyaan gipang pasagdaan kay lagi ang tanan lumalabay lamang.